naman mi sa lamang floor guys og diari agi mi sa dagat. Sa luyo di ay nga bahin nga gate. Diari mi luyo agi guys kay wa man ma-open ang sa atubang. Expected na mo guys na sila diri sa dagat nangaligo. Mao na among gilipot sa luyo guys. Para gyud mi makasud sa bahay ni Ma'am Flor o ni Ma'am Amy. Kay ngit-ngit na guys, wa pay siga ang suga sa tubang. Ingunani gyud mi guys, matag hapon. Mutabok gyud mi dito sa ilahang panimalay aron sa inyong pag-uban sa among amiga nga si Ma'am Flor. Kung idol kay lunlon sila babae guys kuya o sila rapod mo nang nihanyog sila nga magpauban pa namo mintras tanto nga dili pa sirado ang ilang area. Nalipay lamang po ko guys kay misabot lamang po ako ang manager kay close man po sila si Ma'am Bilin o si Ma'am Flor mo nang matagabi ini adjud mi ani mga panahona. Adjo! Hoy, manong! Wala mo maligo? Humana mo nang aligo? Bago pa may nitawas eh. Ano ko may tao atong baybay? Mau lagi. Lami to buyuron to pambot no. Linaw. Pati ng mga iro kasi arang nilang ligo ka na. Ano ito sila? A few moments later. Ining higayo na guys. Niyan ako sa amo ang panimalay. Nya mapagay pag-abot na ako guys. Gipalakaw na pod ko ni Mr. Pagkontak og sakyanan padulong sa Tagbilaran. Kay adunay mga problema sa bay paabangan sa Tagbilaran guys. Kumo kay siya may maintenance. Why do Domingguhay ani guys kay parte man sa tubig. Nagtrouble ang tubig dito sa Tagbilaran guys. So nangita na pod mi og sakyanan nga pakyawon padung sa Tagbilaran. Munang niadto na pud ko sa among amigo nga kuan, driver. Hinahinay lamang kog lakaw ani guys kay agaho ang gisubayan ani guys kanal. Masig masyat ko aning kanal mo na nga ahong na ani guys to ara gud sa akong gitumban. Ako lang gibaklay ang maong kalye guys. Kay wa pa man ko'y kasakyan ani. Kay mo po ko ani liyok-liyok sa kamera guys. Kay wa may kisaw. Kami man ang ilahang kalye. Good morning. Morning, ma'am. Ma'am Lil. Sa unahan, guys, anadani ang akong mga mata sa maong panimalay. Bago pa ni sa kong mata, guys. Sa una karaan ni nga balay. Karon lami na kayog view, oh. Sa amo ni nga kuan kali sa kanmaniko ra gud pod. Okay. Kuan pagkakuan. Oh. Asa man si kuan si unsay na si si Undoy.
kita to sweeting seed. Wa, nakalakaw na tingali. Nailakaw niya ron? Damo man. Hala, yun sana, pag atangan ba ito na ha? Mato sila tagbilaran ron. Wala ko ka, wa man gud siya muingog, mulakaw, tagbilaran, karon namang kadlawon. Ja. Yung mga to nang, ang giing nag-atuong kuno na ha, og iset. Karong adlaw Karong orasa, karong Domingo, alas 8 gan. Kay bali, maurag gihapon. wa damo ilakaw. Anas Lunes noon mo to sa gila ka. Mamahaw si Ja. Si Mrs. ka ano? Si Mrs. ka ang tugunong kasi di mo magkita ato. Di ako ragod. Diyak malimot ka. Dili. Ha? Lagi alas 8. Mo ulit og pamahaw. Nagkuan pa tos manimbahay ba. Oh, mag-deliver pa lagi to. Mao lagi to. Si Bil. Di lagi ka malit. Oh, kabilin. Ana, waiting shed gihapon sila. Waiting seed. Ana gihapon maghuwat ba? Mamahaw lang to daan. Kay og gahapon lag nabawa pa ko gisayon og anhe, wa mo ko kay bawo. Mapod si Alan. Na isda sila pa pagabi eh. Oo, na isda. Daghan dito isda gabi iba. Asa makalurte isda? Wa hatag ipin. Muro na. Mana man to? Ingat rong ba? Apay. Uni ka pa. No hard feelings to eh. Way parintihay na. Sani paon nimo sa payan? Tay. Sumay isang kilo ay. Wa ka do mga Alangan ni pawot sa samin sabay mamsa. sulupin nimo, wa ka magsulupin, dili sulupin. Sira wag pangingki nga. Tay, maglain ko ano tang huro kasi abot nila ni ba. Digaya pod sila gatimbang daghan siguro. Alas 8 na ni sa buntag, guys. Sa amog jud ni mismong panimalay ga naamya ni tao, guys, ng nitungha. Gabuwag kinta ning trabaho ani ako mister to sa tagbilaran, pero kami pud ani sa mong balay gapatrabaho pud ni kay dili man mahimo og usbon ang mga plano ni anang adlaw. Kinahanglan jud nga sa Domingo ra man gud lugar namo, guys. Mao na nga wa jud namo postpone amo ang schedule nga magpatrabaho mi. Mo nang gabuha kay trabaho, guys. Akong gipabuhatan og lababo aring kusina, guys. Kay para pumulig-on aring dapit sa may kanal. Hindi pumusod ang baha. Motong akong gipasiminto desluyo sa kusina, guys. Dana pod nga buhat og lababo. Maayo. Kusog, trabaho, kusog. Ayo banha. Lago ba? Ni katawa ko ani, guys, kaya nalipay ko nga nakita ko sa ilang trabaho. Nga bisag wadas mister tuling gihapon sila. Arang gyud nang lipaya, guys. Napalamungot lamang ko ani. Dinhila ko kutob, guys, og salamat sa inyong pagsilip. Bye-bye. Mapod si